Nalusno ang parte sa gipadayong pag-construct nga warehouse sa may V. Albanio Street, magikay Mandaue City. Nahitabo kini atol sa pagbundak sa uwan kaganihang buntag. Tungod sa hitabo, gipasiradaan ang tupad nga gamayng kalsada nga kaagian sa mga residente. Ang detalye ni Nico Sereno. Daling miresponde ang mga disaster o fire personnel sa gitukod nga warehouse sa barangay Magikay, Mandaue City. Pasado alas 10 kaganiha, atol sa pagbunok sa kusog nga uwan, nalusno ang isig kaatbang nga parte nga nagsilbing bongbong sa istruktura. Bisan distansya ang ilang nahimutangan sa barangay hall, nadungog pa kuno sa mga tanod ang pagkalusno. Lagubo. Nadungog mo? Oh. Mabitandagan mi dayon dire pag lagubo. Unsa ka kusog na lagubo? Murag lino koy. Maayo na lang kay walay naunsa sa insidente kaganiha. Ang mga trabahante sa kumpanya giingong mipasilong ni adto higayuna tungod sa kusog nga uwan. Ang pagkahunlak usab sa pader pasulod paingon sa direksyon sa compound, maayo na lang kuno nga dili padulong sa gawas nga daghang mga balay ang nagbarog. Good thing wala ra tay na-injured or wala ray mga biktima. Nag-cause pa na siya og imminent danger kay ang structure is nang crack na and nagkuan pasad mi sa mga nakikoordinate na mi sa tag-iya. Misusi na kaganiha ang taga City Hall sa maong panghitabo. Gawa sa disaster personnel, nag-inspeksyon sab sa dapit ang Office of the Building Official. Nasuta nga may building permit apan susihon pa ang pamaagi sa pagtukod niini. For further investigation kay amo sa tan-aw ng plano ug as per plan ba nang ila pag construct diha. Okay. Nya sa pagkakaron wa sila gidesignate nga engineer diha. Nangutana ko silang kuat sa amkon ra kuno. Tungod sa hitabo, girekomendar nga sirad-an una ang gamayng kalsada tupad sa compound nga nahitabuan aron makalikay sa disgrasya kun mo grabe pa ang pagkahunlak. Mao nga gipabantayan na lang sa mga tanod ang gikordon nga lugar. Apan na problema ang mga nagpuyo sa unahan. Problema karon ni mga residente sa gitawag nila nga Sitio Sugar Valley dito sa unahan ang ilang kaagian kay bugtong maora gyud ni ang karsada paingon og pagawas sa ilang mga Pinoy-anan. Gihulagway pa sa mga otoridad nga dili luwas nga kaagian sa pagkakaron. Gipaagian ra hinuon og mga tawo ang kalsada apan gidiliuna ang mga sakyanan nga makalahos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.